Good day, ma'am. Good day, everyone. My name is Lovely Chira Sonaldi. I am reporter of Group 5. Then my topic is Corregidor. Become a significantly historical chain after the Second War and is now one of the most important tourist destination in the country. So, ang Corregidor mao ni siya ang mahimong usa ka hinungdang nga makasaysayon human sa ikaduha nga World War. Salam karon ang importante nga tourist destination in the country mao ang pulo ng pormang tadpol nga kaniadto usa ka yano nga baryo sa pangisda nga adunay parula og istasyon sa signal alang sa tanan nga mga barko nga mosulod og mogawas sa Manila Bay daw kuno. Ang parula sa topside nga gitukod kaniadtong 1853 usa labing karaang landmark sa Corregidor. Kini nga parula nadaot sa panahon sa paglikos sa Corregidor. Kini gitukod pag-usab, so gikuan na siya, gibalik na pud og mo siya renovate katong 1950s nga adunay lahi nga disenyo. So gitukod siya pero lahi na sad nga disenyo. Sa dihang gisakop sa mga Amerikano ang Pilipinas, naamgo sa estratehiyong lokasyon sa isla isip dipinsa batok sa makaaway. Nagtukod sila og bugkos nga mga kuta sa ilang kumplito sa tagsa nga mga pulis sa traktura anti-aircraft gun. So nagdikto sa naghimo og kanang mga so nagkuan sila og mga tunnel, underground command center or hospital para sa nasamdan nga mga sundalo. Kibali kanang basta kanang hospital siya, mo siya hospital nga dito panambalan ang nga pusilan. Then kini nahimong usa ka importante nga combat zone tali sa Japanese Imperial Army ug sa mga kaalyadong Persa sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Second World War ug mao ang katapusan kuta nga nahulog sa kamot sa mga Persa sa Hapon. So pinakalasan daw kuno nga kanang Persa murag labanan siya. Ang pagkahulog sa Corregidor sa mga kamot sa Japanese Imperial Army natapos sa kampanya sa mga Hapon alang sa pagsakop sa Pilipinas. Atol niini nga gubat ang Japanese Imperial Army uban sa iyang lig-on nga 75,000 ka mga tropa nakig-away sa 13,000 US ug Pilipino nga mga tropa nga ang naulahi nakig-away maisugon bisan pa sa makalilisang kusog sa Japanese Imperial Army. So ang Japanese Imperial Army daw kuno nasa 75,000 katao nga ang kuan lang nila is 13,000 US. Ang gubat may resulta sa 8,000 nga namatay. So kadaghan namatay, 1,000 ang nasamdan og 100 ka PW sa bahin sa US Filipino ang trupa og 9,000 ang namatay og 1,002 ang nasamdan sa bahin sa Japanese Imperial Army. So pagkahuman nila og sa second paghuman nila og kanang sulong, so ang resulta sa ilang pagkuan na ay 8,000 nga namatay daw, naapoy nasamdan nga 1,000. Then ang PAW is 11,000. Then sa US Filipino daw nga makabahinan namatyan pud sila og 9,000
og nasamdan po sila og 102 o 1,200 ang nasamdan. Then ang pagdakop sa corregidor importante sa hapon tungod kay kini adunay network sa mga tunnel ug usa ka makalilisa nga hanay sa depensibong armamento ug batas ubos pa kini sa mga kamot sa Amerikano. The next is the Balangiga Encounter Monument. Located in Eastern Samar and designed by located National Artist of Sculpture na Philippines. So, ang Balangiga Encounter Monument is ang location niya is nasa Eastern Samar og gidesign og gihimo siya atong namatay na national artist alang sa artist. Then gihimo siya atong 2003 alang sa memorial o kanang alaala sa kabayanihan ng lokal na mandirigma sa kalayaan ng Samar. Then upang gunitin para kanang gunitan ang kaganapan ito, ang Republic Act 6692 na nagdideklara sa September 28 na bawat taon bilang Balangiga Encounter Day at isang special non-working holiday sa lalawigan ng Eastern Samar ay inaprubahan noong February 10, 1969, 179. So, dugay-dugay po dahil no. Ang masakir na Balangiga ay isang incident noong 1901 noong diigmaang Pilipino-Amerikano ng mga humigit kumulang 48 na miyembro ng US 9th Infantry ang gimasakar sa mga tao nga giingon ni dugangan sa mga guerrilla sa lungsod ng Balangiga, Samar. Ang pagka-atake sa mga sundalo sa usa ka gisinyasan sa pagtingog sa mga kampana sa simbahan sa Balangiga. Kini pag-atake sa mga Pilipino bulo fighters sa mga sundalo sa US gikonsiderar nga pinagrabihang kapildihan nga nasugatan sa US Army atol sa Filipino-American War. Kini nga pag-atake ug ang mga pagbalos nga nagsunod niini nagpabilin nga usa sa labing dugay ug labing kontrobersyon sa isyu tali sa Pilipinas ug Estados Unidos. Si General Jack Smith nasuko pag-ayo sa pagkamatay sa mga sundalo sa US nga iyang gimando ang pagsunod sa Samar. Ang mga pag-atake sa Pilipino isip resulta sa mando ni Smith nga patayon ang matag usa sa edad nga napulo og himuon ang isla nga usa ka nag-uwang nga kamingawon. Grabe din si Smith. Gipatay sa mga Amerikano ang 250 ka sundalong Pilipino ug 50 ka sibilya atol sa serye sa mga pagbalos human sa pagmasakir sa mga sundalo sa US ni atong September 28, 1901. Human sa masakir sa US sa mga lumalupyo og mga sundalo, gikuha ang mga sundalong Amerikano ang tulo ka kampana sa simbahan isip tropiyo sa gubat. Gibalik ang kampana ni adtong 2008 usa kini ka dakong kadaugan sa katawhang Pilipino. Sa katapusan human sa daghang mga tuig sa balik-balik nga mga panginahanglang alang sa ilang
pagbalik sila karon mibalik sa nasod diin ang tinuod nga nahisakop. Sa Balanggiga Massacre maoy ilaing issue sa kasaysayan sa Pilipino nga ang pipila ka Filipino historians daw wala makauyon kun ang massacre angay bang ipasabot ang massacre sa mga sundalong Amerikano sa mga Pilipino niadtong September 8, 1901 o ang massacre sa mga Pilipino. Ang sundalo ug sibilyan isip resulta sa mga pagbalos sa mga sundalo sa US o hubos sa pagmando ni Jack Smith as the Bonifacio Monument in Caloocan City is an imposing shrine. A visit to it should be a must forever Filipino, designed by Guillermo Tolentino. The monument was inaugurated on November 30, 1933, no less than former First Lady Aurora Quezon. So, ikonsidera ng usa sa labing nindot nga buhat sa arte sa nasud adunay 23 nga mga numero nga gihulagway sa tibulus na narrative sa Pilipinas Revolution. Lakip sa numero mao sila si Emilio Jacinto ug ang tulo ka mga martyr nga pare mao si Mariano Gomez, Jos Burgos ug si Jacinto Hamora. Boto sila tulo ka buhok. Ang makasaysayan nga monumento maoy mahamon nga pagpasidungog kang Andres Bonifacio kansa walay puos nga kaisog sa pag-alsa sa iyang mga katagilog lungsod sa pag-alsa batok sa bangis nga mga kolonsidaro maoy naghatag og dalan sa armadong pakibisog sa pakigbisog nga gigamit sa mga giabusuhan sa kalonisadong katawan aron makaabot ang kagawasan ug mahigawas ang ilang kaugalingon gikan sa pahinumdom sa construction niining tarong landmark niadtong 1929 atot sa paghandom sa ika 66 nga anibersaryo sa pagkahimugso ni Bonifacio nga ang batong pamag-ang sa monumentong seremonyas nga gipahimutang ni kanhi unang ginang Aurora Quezon. Human ni atong gipahigayon ang sangkaalang sa disenyo o pagtungod sa monumento. Napulong tulo ka mga artist nga nagtago sa ilalom sa mga alias nga nagsamit sa ilang mga laraw. Ang nakadaog nga disenyo nga nag-uluhang batang ilis maoy nakadaog sa asang gihimo kini ni kanhi UP Professor Guillermo Tolentino. The Last Number. Dambana ng Kagitingan is also known as the Mount Samat National Shrine, located in the summit of Mount Samat in Pilar, Bataan, is the towering wild cross while inscribed in the Shrine of Valor the following. Ang kuan daw kuno ang Dambanang Kagitingan is nailan usab nga Mount Samat National Shrine. Nahimutang sa kinatumyan sa bukid sa Samat sa Pilar, Bataan. Usa ka taas nga puti nga cross. Diin gisulat ni Shrine of Valor ang sumusunod. Alang sa panunduman ni ini nga maisog nga maggugubat kansang dugo ngituphop sa matag bato niining yuta aron kini nga nasod makahalutay kini ubos nga shrine gikonsagrar ang among misyon mao ang paghinumdom
It was in the Bataan where the gallant Filipino and American soldier took the last stand. Agent the Japanese, known in history as the Battle of Bataan. It lasted for their months, culminating in the fall of Bataan on April 9, 1942, and then the infamous Bataan Date March, injures by 16,000 to 80,000 Filipino and American prisoners of war. So, ang kuan ani niya is dito sa Bataan diin ang mga maisog nga sundalong Pilipino ug Amerikano mahimo sa ilang katapusan ang barugan batok sa mga Hapon. Nailhan sa kasaysayan isip sa gubat sa Bataan, milungtad kini og tulo ka bulan nga minsangko sa pagkapukan sa Bataan niadtong kuan daw Abril 9, 1942 ug dayon ang Bantugang Bataan Date March na giagwanta sa 60,000 ngadto sa 8,000 ka Pilipino ang Amerikanong binalang kanang gipriso sa gubat.